dapat bata mahadlok sa katapusan nga mga adlaw, end times mga kaigsoon, katapusang mga adlaw. Salamat sa Ginoo no nga niabot ang mga pangutana mga kaigsunan nining atong programa. Salamat kayo ug ang Dios magapanalangin. Dapat bata mahadlok, angay batang mahadlok sa katapusan nga mga adlaw. Ang Kristohanon mga kaigsunan mo na siya paglaom ang katapusang mga adlaw. Matod pa sa balaang kasulatan nga nagpaabot kita sa dakong paglaom diha sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kay ngano man mga kaigsunan, ang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo mo na siya ang panahon nga kita iya nang dalhon ngadto sa iyang gingharian. Muna nga matod pa dire sumala sa balaang kasulatan sa Tito kapitulo 2 bersikulo 13, samtang matod pa nagpaabot kita sa atong bulahang paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Kristo Jesus nga atong dakong Dios ug manluluwas. Mga kaigsunan, usa ka anindot nga panahon mao ang pagbalik sa Ginoo tungod kay ngano man mga kaigsunan. Muna siya ang pinakadako nga paglaom sa tao nga mobalik sa ang atong Ginoo Kristo tungod kay sa iyang pagbalik mao kana siya ang panahon nga kita iyang pagakuhaon dalon ngadto sa iyang gingharian. Sa iyang pagbalik mga kaigsunan mao na siya ang paghukom sa tibuok kalibutan. Hukman niya ang mga maayog daotan ug unya ang mga daotan ngadto sa impierno. Mahabilin siya sa kalibutan ug ang katong mga matarong iyang pagalalinon ngadto sa iyang gingharian. Ang pangutana, mahadlok bata? O angay batang mahadlok sa pagbalik sa atong Ginoo sa katapusang panahon? Ang mahadlok mga kaigsunan, ang ayang mahadlok kadtong wala makapangalagad sa Ginoo. Hadlok gikay na mga kaigsunan kay ngano man mao na siya ang panahon nga ang matod pa ang Dios dili na maghatag og siga sa adlaw. Unya matod pa mga tagak ang kabituonan. Ang atong mga matod pa diha ang katapusan sa kalibutan pinaagi sa init nga kalayo o nga magaulan og kalayo mga kaigsunan. So hadlok kayo. Liman mo nang wala pa mahitabo sa atong kinabuhi nga nag-ulan og kalayo gawa sa Sodoma Gomora. Unya dayon mga kaigsunan usa ka makalilisa nga panahon kana sa mga tawo nga wala pa mangalagad sa Ginoo busa karong adlaw igsoon. Atong hinahinayan sa hinahinay sa pagpangalagad sa Ginoo, hinahinay sa pagtikang mga kaigsunan, dili man ni siya paspasay, di man ni ingon nga lakag ni ang pagpangalagad sa Ginoo. Importante mulakang ka sa pagpangalagad sa Ginoo, nakay tiil nga mulakang sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay ngano man mga kaigsunan sa imong paglakang aduna kay padulngan, ang imong padulngan mao gayud ang kinabuhi nga walay katapusan basta mulakang ka sa pagpangalagad sa Ginoo sunod sa dalan ni Kristo Jesus. Sa iyang dalan ka musubay aron nga ang imong pag-abtan mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Ayaw sunod sa mga dalan sa mga senyores. Daghang mga kaigsunan nga dalan nga ang tao nagasubay, no? Ang iyang deboto, ang iyang debosyon dili na si Kristo. Ang iyang debosyon dili ang Ginoo, do na si daghang debosyon nga gibilin siya maginikanan, gibilin siya makaluluhan nga matod pa na naghatag milagro, naghatag kunog ulan, matod pa naghatag kuno simpre mga kaigsunan kay ang Satanas maghimo po na siyang milagro, maghimo po na siya usa ka matod pa ilhanan aron siya pod kunuhay nga alagaron sa mga tao. Panahon ni Moises, si Moises nag-itsa og sungkod nahimong halas. Ang mga salamangkiro nag-itsa pog sungkod nahimong halas, pero gitukob sa sungkod ni Moises ang ilang mga halas nga giitsa mo na nga kung naa kay debosyon sa imong kinabuhi mga kaigsunan, mahimo po ni siyang dunay mga milagro. Buna ayaw na basihi ang milagro sa imong kinabuhi kay daghang magtawag kanako, dili ang tanan magtawag Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kun dili kadtong nagtuman sa kabubuton sa man ngadto sa langit. Daghan unya ni atong adlaw Ginoo wala ba mi maghingilin og yawa, wala ba mi Ginoo magayog mga masakiton, nagwali mi Ginoo, naghimo mi mga ilhanan pero sa Ginoo pahalayo kamo kanako mamumuhat og daotan. Ngano man mga kaigsunan, ang imong debosyon dili man iya sa Ginoo, ang imong pagpangalagad sa Ginoo dili naman nasubay sa iyang kabubuton sibo sa balaang kasulatan. Busa sa panahon sa mga apostoles napoy nagsunod-sunod nila naghimog milagro, gipasagdan sa mga apostoles apan sa panahon nga sila gipulan ilang gibadlong mga higala ug mga igsoon. Busa ang angay mahadlok mga kaigsunan kadtong wala makapangalagad sa Ginoo. Pero katong nangalagad sa Ginoo dili siya angay mahadlok sa pagbalik sa Ginoo kay ngano man ang pagbalik sa Ginoo mao na kini siya ang katapusan sa imo mga pag-antos. Mao na ni siya ang paghukom apan ang nindot mga kaigsunan kung hukman ka sa Ginoo ngadto siya
nga matod pa hukman ka sa Ginoo nga moingon siya nga ikaw adto na sa iyang gingharian. Karon dayon dadun ko ikaw sa akong paraiso. Muna inindot kay mga kaigsunan. Samtang karon mga kaigsunan, ang atong gitinguha mao ang pagsunod siyang kabubuton, mao ang pagbantay sa pagtuo, pagsunod sa iyang kabalauran. Kay ngano man mga kaigsunan, mo declare on niya ang Ginoo sa atong kinabuhi nga kita iyang pasudlon siyang gingharian. Naghulat kita ni ana mga kaigsunan sa iyang pronounce, sa iyang pagsulti nga kita iyang dalon sa iyang gingharian. Usa ang pangutana, angay batang mahadlok sa panahon sa pagbalik sa panahon sa katapusan, mga kaigsunan, dili ta angay mahadlok kung kita naa sa Ginoo. Magmalipayon ta og kana moy atong gihandom o gipaabot nga mobalik siya o matapos ang kalibutan mga kaigsunan. Kay ngano man ang kalibutan sa akong bahin mga kaigsunan, dili siya usa kanindot nga dapit nga diin moy atong puy-an sa hangtod-hangtod mga kaigsunan. Ang dapit nga matod pa sa Ginoo bag-ong langit ug bag-ong yuta nga iyang giandam, mao katong dapit nga didto adunay kalipay, wala nay paghilak ug wala nay trabaho nga mahitabo dito nga diin gisaad sa Ginoo kanato. O sa ingon sa balang kasulatan, ang kalibutan matapos pinaagi sa init nga kalayo, matunaw siya, mawala siya. Wasa kung kiniman di ay mahitabo matod pa sa balang kasulatan, angay kita nga maglakaw, magkinabuhi diha sa Kristohanong pagkinabuhi. Kay sumala pa sa saad sa Ginoo, adunay bag-ong langit ug bag-ong yuta nga diin didto ang magpuyo, mga balaan o mga matarong nga tao. So dalaygon ang Dios mga kaigsunan sa inyong mga pangutana karong adlaw. Ang Dios magapanalangin diha sa inyong tagsa-tagsa ka kinabuhi nga dili ta angay mahadlok sa katapusang panahon tungod kay kini mao man ang panahon nga kita iyang pagakuhaon ug mao man kini ang mga panahon nga kita iyang pagagantihan sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang kalipay ug ang kalinaw moabot sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi panahon mga kaigsunan nga kita didto sa iyang gingharian magapu. Dalaygon ang Dios og maayong adlaw kaninyong tanan. Salamat. Kung kamo na panalanginan nining atong mensahe, palihog kog like, apan kung doon na mo'y ikasugyot, comment lang. Ayaw kalimot sa pagsuporta ning atong programa, pinaagi sa pag-share. Og subscribe na! Pinduta ang notification bell para una nimong makita ang atong mga video. Daghang salamat.